Mayong gabi kayong tanan mga kaigsunan, ani-ano sa kita karon sa tuang sinimana nga tulumanon nga tuwang gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Ayaw kalimot, anya na kita karon sa panahon sa Advento o ang ebanghelyo nga atong pagabasahon mao ang unang Domingo sa Advento, Cycle A. Kaya gitapos man ang Cycle C sa miagi sa nga Domingo sa Cristo Rey. Ang Ginoo mana kaninyo, ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ka o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunok. Ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sumala sa pagkaon, pag-inom, pagminyuay, hangtod gayud sa adlaw na misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunok miabot o mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babay ang magaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw moanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay na sayod pa sa takna nga iabot sa kawatan magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa iyang balay. Busa kamusab kinahanglan nga mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsuon sa ako nang gikaingon karon mao ang una nga Domingo sa Advento. And then, ang unang Domingo sa Advento mao nay sugod sa liturgical calendar, liturhikanhon nga kalendaryo na mao ang kalendaryo sa simbahan. And then, tulo man na ka cycle, cycle A, cycle B, cycle C. Na sa miagi nga Domingo, ang kapistahan sa Cristo Rey mao ang katapusan sa cycle C. Mao na karon nga Domingo mao ang sugod sa cycle A sa liturgical calendar. The first Sunday of Advent. Ubos usab sa kamanduan sa ato ang Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Alberto Oy, nga karon nga unang Domingo sa Advento, ipabasa ang iyang pamalandong nga mao kini nga nagsubay sa pag-launch usab sa siyam ka tuig nato ang pagpangandam sa ika-100 years sa pagka-Archdiocese sa Sugbo. Akong basahon ang pamalandong sa atoa nga Arsobispo. Office of the Archbishop of Cebu, pamalandong. Opisyal na pagbukas sa sinodohanong panaw paingon sa 2034 centenaryo sa Archdiocese sa Sugbo. Ining unang Domingo sa Advento. Mga igsuon kong kaparian, mga relihiyoso, o ginigugmang mga laiko sa Archdiocese sa Sugbo. Usa kini ka
masaysayong adlaw. Atong pagkasugdan karon ang siyam katuig nga sinodohanon nga pagpanaw padulong sa sentenaryo sa pagkamugna sa Sugbo isip Archdiocese 1934 to 2034. Mulakaw kita nga manag-uban, usa ka simbahan, usa ka katawhan nga puno sa paglaom ubos sa tima. Archdiocese of Cebu 2034, journeying together as a church fully alive. Ang Adbento mao ang labing tukma nga panahon sa pagsugod ni maong panaw. Ang Adbento mao ang paglakaw, pagpaabot, paglaom, pagpangandam. Buhaton nato kining tanan karon, dili mag-inusara kundili maghiusa. Sa unang pagbasa sa libro ni Propeta Isaias, Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 5. Gihulagway ni Propeta Isaias ang usa ka talan-awon sa katawhan nga mitungas ngadto sa bukid sa Ginoo. Nagkadaiyang katawhan, nagkadaiyang kasaysayan, nagkadaiyang pinulungan, apan nagkuyog sa paglakaw tungod kay ang Dios nagdasig kanila nga mahimong usa ka pamilya. Kini ang synodality. Kini ang atong gilantaw na mahimong sama sa Archdiocese sa Sugbo. Sulod sa siyam katuig, mag-uban kita sa pagtungas. Ang mga pari, uban sa ilang katawhan, ang mga relihiyoso, uban sa ilang komunidad, ang mga pamilya, uban sa ubang na mga pamilya, ang kabatanunan, uban sa mga idaran, ang mga adunahan o mga kabus, ang syudad o kabukiran, ang kaislahan o ang mainland. Si Propeta Isaias nag-ingon, "Umali kamo, manglakaw kita diya sa kahayag sa Ginoo. Ang atong sinodohanon nga panaw, dili paglakaw sa kangitngit, kundili paglakaw sa kahayag sa Dios. Masaligon kita nga dili mawala, bisan kun dili pa nato makita ang kinatibuk-an nga agianan tungod kay anaa may Dios nga mugiya kanato. Ang takna miabot na nga angay kamong magmata." Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa sa Roma, Kapitulo 13, versikulo 11 ngadto sa 14. Ang Adbento magpukaw nato. Ang sinodohanon nga panaw magpukaw nato. Ang mga panginahanglan sa katawhan, ilabi na sa mga kabus, sa mga survivor sa katalagman, mga biktima sa korupsyon, kinahanglan makapahigmata usab nato. Tin-aw ang mensahe ni San Pablo, pagmata, isalikway ang mga buhat sa kangitngit, ang kangitngit sa kawalay gana, pagkabahin-bahin, klerikalismo, corruption, chismis, garbo, o kawalay aksyon. Dili kita makapanaw isip simbahan nga buhi kon nahikatulog pa ang atong espiritu. Ang tawag sa Adbento mao ang tawag sa atong sentenaryong panaw. Pagkinabuhi, ingon o mga anak sa kahayag. Sa Ebanghelyo mingon si Jesus, "Pag mabinantayon kamo, kay wala kamo masayod, kung kanusa muanhi ang Ginoo." Mateo
Kapitulo 24, versikulo 37 ngadto sa 44. Gitawag ta niya dili aron hadlukon sa umaabot. Gitawag ta niya aron paandamon. Ang mga tao sa panahon ni Noe wala makasabot sa mga panghitabo, wala mangandam, wala magtagad. Kita din ni sa Archdiocese sa Sugbo, dili angay mahisama nila. Kung gusto natong makaabot sa sentenaryo, ingog simbahan, buhi, kaayo, kinahanglan magmatmon kita. Mahigmata sa tingog sa kabus. Mahigmata sa agulo sa kinaiyahan o kalikupan. Mahigmata batok sa korupsyon na nakapaalaot sa katawan. Mahigmata sa kabatan-unan na nangita o kahulugan. Mahigmata sa mga pamilya na naapiki o nag-antos. Mahigmata sa mga pari na nanginahanglag suporta o pakikuban. Mahigmata sa mga tao na nakalimtan o nasa likway. Ang natulog nga simbahan, dili mahimong sinuduhanon nga simbahan. Magmata na kita o magkuyog sa paglakaw sunod kang Kristo Jesus. Nalipay ako nga gingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang Salmo nining Domingoha, Salmo 122, dili lang usa ka tubag, kundili mao kini ang atong awit sulod sa siyam ka tuig. Ang atong pagpanaw padulong sa 2034, maglakaw kita uban ang kalipay, dili kahadlok. Uban ang paglaom, dili pagduha-duha. Uban ang panaghiusa, dili panagbangi. Manglakaw kita, kini ang synodality. Nga malipayon, kini ang simbahan nga buhi. Ngadto sa balay sa Ginoo, kini ang atong tumong. Unsa man gyud di ay ang hulagway sa usa ka simbahan nga puno sa kinabuhi. Ang simbahan tinuod nga buhi mao ang simbahan nga maminaw pag-ayo sa espiritu o sa usag-usa, labi na sa mga huyang, samaran o sa mga dili mahinungan. Maglakaw nga mapaubsanon, dili ibabaw sa katawhan, dili likod sa katawhan, kundili uban kanila. Moserbisyo nga tinuoray, ilabi na karon nga naguba ang kinaiyahan, daghan ang naglisod tungod sa kapobrehon o grabe ang korupsyon. Maghimog kabag-uhan nga maingon sa pagdumala sa panudlanan, sa transparency o sa pastoral nga mga prioridad. Magsangyaw nga malipayon, ingon sa misionerong kadasig ni San Pedro Kalungsod o Halangdong Chupilo Kamumot. Mahigugma nga mutahod sa kinaiyahan o kalikupan, kayang simbahan, buhi, manalipod sa Dios ng gasa sa kabuhatan. Mupalig-on sa kayusahan, tali sa mga kaparian, relihiyoso, laiko, pamilya, kabatan-unan o komunidad. Maigsuon, kining atong kapanahunan, kini ang atong kaakuhan. Niadtong 1934, nahimo kitang Archdiocese. Ning 2025, magsugod kita sa panaw padulong sa ikagatusan nga kasumaran sa iyang pagkamugna. Ang paagi sa atong pagpuyo sa mosunod nga siyam ka tuig maoy maghulma sa Archdiocese sa Sugbo nga maoy panulundon sa atong mga kabataan. Kini ang tawag sa Dios.
Kini ang mission sa Archdiocese sa Subo. Kini ang atong hiniusang pagpanaw. Sa katapusan, mao kini ang hiniusa nga pag-ampo alang sa maong sinodohanong panaw. Ginoong Hesus, sa pagsugod ning sinodohanong panaw, padulong sa among sentenaryo, ablihi ang among mga dalunggan aron maminaw, ablihi ang mga mata aron makakita, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mahigugma, ablihi ang among mga kamot aron mga lagad. Himua kaming usa ka simbahang puno sa kinabuhi. Simbahan nga mapaubsanon nga magtuon sa pagtuo, mapasalamaton nga magsaulog sa pagtuo, ug mahigugmaon nga magsaksi sa pagtuo. Senior Santo Niño, giyahi kami. Santa Maria, Birhen sa Guadalupe, iampo mo kami. San Pedro Kalungsod, halangdong tsupilo kamumot, ubani kami sa kanunay. Amen. Alberto S. Oy Didi, Arsobispo sa Subo.